halad pasalamat year 12 na sa University of the Visayas. Sa buhi pa si Dr. Jose Serdodong Gulyas, tinuig gano'n niya nga proyekto. Unya, ablipang ABS-CBN sa una, kami mo iyang partner ini mga proyekto. Actually, nadasig si Serdodong Gulyas sa konsepto sa Grand Halad sa kapamilya. So yun siya, di man ko kapariha sa inyong ginakon sa Grand Halad, Leo, kinilang, kutob lang siya maabot ng mga serbisyo. Pero ang konsepto mo Grand Halad sa kapamilya, convergence of all services nga libre para sa katawhan. Kanusam ni Himon, karon na ning Sabado, Pebrero 7, 2026, magsugod alas 8 sa buntag, hangtod alas 4 sa hapon. Mao ni ang pipila sa mga medical services nga gitanyag sa UV Halad Pasalamat. Karon na Sabado, paglimpyo sa ngipon o pagpangibot sa ngipon. Mga dentista imong pangutanon, mas maayo inyong palimpyuhan, dili ipaibot. Kung nadapa, ayaw ipaibot ang ngipon. I-rescue ang ngipon, ayaw dayon ipaibot. Ikaduha, medical consultation. Ikatulo, bone screening and cholesterol test. Ikaapat, random blood sugar test. Ikalima, uric and cholesterol test. So, doon ay libre sa mga medisina. So, human sa consultation, resitahan ka, libre sa bantambal. Complete eye check-up. Music, arts, and movements for all ages. Ang non-medical services, foot reflex, dry back massage, wet massage, haircut, libreng tupi, shoe repair. Wa ni maapil sa mong Grand Halad sa una, na kining pag-ayog sapatos. Ang UV nakapangita o supplier para libre ang ayog sapatos. Product sampling and freebies. So, ipanghatag sa ng mga libre nga mga produkto. Nasa legal services, nabayay College of Law, ang University of the Visayas. So, libre nga legal consultation, civil o criminal cases. Consultation lang, dili gyud actual nga handling sa kaso. O drafting o notarization sa simple affidavits. Government services, naadiha nag-una ang Land Transportation Office. So, makaparenew ka sa imong driver's license, makarenew ka sa registration sa imong sakyanan. Diha, atul sa Halad Pasalamat, karong Sabado. Doon ay libre nga theoretical driving course, TDC, sa Land Transportation Office. Kipaibaw ko sa LTO nga doon ay open nga 70 slots para sa libre nga theoretical driving course sa LTO. Open pa ni ang 70 ka mga slots. So, avail mo ini. Diha sa Halad Pasalamat sa UV sa Land Transportation Office. Ang pag-ibig, mo apil sa Halad Pasalamat, mutubag sila mga general inquiries, updating sa marital status, virtual pag-ibig concerns, unlocking o deactivation. Ang PhilHealth, naasab sa Halad Pasalamat karong Sabado, magparehistro ka sa PhilHealth, ayay, moro mo agto ko ini na karong Sabado. Mga yung Dr. Iris, parehistro ko sa PhilHealth. Kaya akong klaruhon ba akong status sa PhilHealth. Kaya mas naitabo sa kumanghod ka importante mariin ng PhilHealth aron maka-avail ba ta sa ilang mga services. Human na siradong ABS-CBN, ano man ko magtagad sa kong PhilHealth. Karon senior naman ko, so di na ko kailangan mag-contribute. Mamembro gyapon kong PhilHealth. Ako i-update, akong record mo. Kuyog ko ining Halad Pasalamat karong Sabado sa UV. Updating of records and printing of IDs sa PhilHealth. Nasa ba Philippine Statistics Authority, PSA, muhimo silang PhilSys registration katong gihapon hantod karon wa pa makaparehistro para sa national ID, inyong chance. Naakaroon diha ang Philippine Statistics Authority sa Halad Pasalamat sa UV. O Civil Registration Services. Ang SSS naasab mga inquiries o ang ilang e-forms sa Social Security System. Doon sa job fair na idungan sa Halad Pasalamat, mao ni ang mga employers nga mukuyog sa job fair sa University of the Visayas karong Sabado, Virginia Foods Incorporated, Atlantic Hardware, BDO, QQ English, Generica, IPI o Aerofold. So nagkasalamat sa University of the Visayas sa ilang pagpadayon. Bisag wa na in town si Serdodong Gulyas, ilang gipadayon ang iyang outreach project na nakaroon sa iyang ika-12 katuig ang Halad Pasalamat sa University of the Visayas. Tibok adlaw karong Sabado, magsugod alas 8 sa buntag ana sa University of the Visayas main campus sa Dan Colon sa downtown area sa Cebu City. So, palihog sultihin ang inyong mga silingan, ang inyong mga kaila
ng mga ang labing kabos, labing masakiton na kinahanglan ng libre nga tambal, libre nga mga serbisyo. Sa halad pasalamat Year 12 sa University of the Visayas.